Mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon nasab kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kining tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O nining tungura karon kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio magapanghinaot kaninyo nga nining tungura karon na kamo sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas mao'y magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo. Kung may basahon man nga gibasa namo kana referensya dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungod karon among mainitong pagpangamustanos tanan nga mga kaigsunan nga niya diri sa PBCM compound nga kanunay hugot nga nagbarog diha lang gyud sa pundok ni Master nga PBCM. O labi na sa mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, kumusta kaninyo? O sa mga chapter president, kumusta sa inyong pag-angkon usab sa radio station nga gimontar sa matag dapit aron sa ingon niya na mabati kining atong programa para sa ika-garantiyan nila sa ilang pagpamati nga makabot nila ang kaluwasan sa atong mga pagpanibasog. O gipanghinaot nato nga nining tungod karon sa tanang makaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong obligasyon sa atong pagpanglikom para sa PBCM Palace reconstruction. O sa mga kaigsunan nga diri dapit sa Tagulwan no kang Brother Jerry Edkila, kumusta brother? O diri dapit sa mga kaigsunan sa Natumulan, kumusta? O sa chapter president diri sa Tagulwan kang Brother Din Arias. O karon pagapayla pa ang kauban pang ebangelista. Musta mga kaibigan, mga kaigsunan, sabi na sa mga suking minawan, kini yung lalakad, susunod na rin tapa, o yung sa makiguban karon sa programa sa PBCM, mga langitong lamtag sa kinibuhi. Bagay, hatag ko mga sa mga ministro, ano pa ila? Kiniusap niyo igsoon, Brother Dibs Risaban, kumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan? Katambayayong nausap ninyo karon nining hatong tulumanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug kauban pa rin nato karon sa studio, atong kauban nga mga ministro o ebangelista, silang Brother Marshall De Leon, ug usab si Brother Carlos Feliciano. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Kumusta ang umayon ko padaling mo sa gihapon kini ang Pinoy ebangelista, Brother Juan Rodrigo mga alos pagiguban sa Perillo, nagi sa paghatod sa mga kamaturan. Hindi kita maura sa mga kaigsunan din po padaling ho, in-frente city na ang mga radio station, Visayas at Mindanao, abati ang programa, adunay ang Sabado, kung karoon na usap ang pagkakataw ko sa inyo po padaling ho. Kumusta ka rin ng dalagaw ng paminaw nining radio station o nagalantaw sa atong Facebook Live. Kumusta kanyong tanan mga higala o mga kaigsunan. Sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Ug mao kini ang March 10, August 19 ug December 29 busa giawhag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli nini sa matag adlong Martes ug Huwebes alauna imidya ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dapitan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi ning maong sibihan sa DXGR
89.9 matag Domingo alas 10 kadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan. O gitagaan kini og kinabuhi sa ato ang igsuon nga chapter president Brother Noel Feliciano. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati ninyo kami matag adlang Domingo dinhi sa sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog. Alas 6 kadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live yapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Ato usab nga kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog dinhi ni maong sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 kadto sa alas 4 ang takna sa gapunon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas gagabion. Live sa Facebook ang programa og gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghilista o ministro Brother Dave Resaba. Usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din ka pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. At usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ug sa North Cotabato. Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio matag Domingo mga kaigsunan alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ang programa. Ato sab kumusta ang mga kaigsunan nga nagapatalingog dinhi sa Manolo Fortits Bukidnon. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa radyo natin. Sa matag Domingo kini alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kapunon o kini gitagaan og kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa presidente Brother Eutiquio Madrihanon. Kumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa B Radio Y Kurat FM matag Domingo mga kaigsunan alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Gitagaan usab kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag Domingo kita mga kaigsunan sa inyong pagpatulingog duha ka hugna kini. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini sa pagdumala sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro sa PBCM. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM matag Domingo mga kaigsunan alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga suking tigpanginawan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Ang programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi ning maong sibihan sa Debate FM 92.3. Matag Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Felipe Manlod. Ato usab diay gipangumusta ato mga kaigsunan nga dinhi na nagpaminaw sa DXDN dinhi sa Davao. Ato usab gipangumusta ang atong igsoon nga mao'y nagsponsor si Brother Alex Bungabong. Kumusta kanimo brad? Ato usab gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga nadinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug dinhi usab sa United States of America ato usab gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa tuig igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo brad Nick? Ug usab atong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Iligan City branch number 8 Sister Nelva L. Humawan. Ug usab ang iyang chapter vice president si Sister Nerdelia F. Maglente. Ug usab ang iyang secretary, Sister Ana B. Kilat. Diin sila pud usab ang nag-sponsor dinhi sa Radyo Bandera 100.9 News FM dinhi sa Iligan City. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan dinhi sa maong dapit. Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie
Mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsuonan, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon. Ug usab idugang pa nato ang uban pa natong mga basahon, busa kuha na kamo copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O gato sab nga ipahibalo din sa tanan nga mga kaigsuonan sa PBC ug sa tanan nga mga nagasunod sa atong programa nga kining kanhi ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo kini pagtuohi nga makita ninyo ang hulagway sa screen. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak or gi-expelled na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Ninigyo na mga higalag magkaigsunan na ron sa pagisgot sa tima. Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Ron, Brad Christopher, Brad Deber, mao kini ang atong uluhan sa topiko ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde may tungod sa bautismo. Part 11 kini gikan sa Part 1 up to 10. O karon niya kita sa Part 11 na. O importante kini nga atong gipadayon sanglit para masabtan usab. Pero sa dili pa ang atong topiko, Brad Dever, ato sang pangamustahon ang uban nga nagapangutana o atong ipanghinaot kanila nga kanunay silang magsunod kay dili nga gilikaya nato paghuman ani mosunod na din ang maong nagapangutana uban pa nga nagpabilin nga nabinbin nga wala pa nato matubag. Ni Areb, kumusta ka ninyo mga kahigalaan? Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana Reb. Unang-una dinhi si Efren Anino Guhilde, ikaduha Boy Ortega, ikatulo Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ug ang ikaupat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ang ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta no? Kaninyong tanan nga mga nagsunod o labi na sa mga nagapangutana bisan dili ni inyong pangutana ang higalang Efren Anino Guhilde kini diri sa Tandag City, diri sa Surigao, nga nakuha na mo kining pangutana sa Sure FM kining maong mga comment lugar o pangutana, pero maghatag usab kini og kahayag kaninyo para makita nato og masugdan nato ang pagtubag, Brad Deber, i-display nato ang kinatibuk-an niya nga mga pangutana, Brad Deber. Okay, Reb. So atong i-display no, mao kini ang pangutana ni higalang Efren Anino Guhilde. Mao kini mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Dayon ato kining gi pa-enlarge Reb para maklaro. Dayon ato ni siyang gi separate Reb gibay numbers nato. Unang-una niya dinhing pangutana mao kini, matud pa niya dinhi ni higalang Efren Anino Guhilde. Mangutana ko, kani nga religion wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? So ato naman kining gihatagan sa pagtubag. Ikaduha, mao kini ug unsa kini Trinity o Trinitarians, ato na gihapon kining gihatagan sa pagtubag. Ang ikatulo, tulog bautismo, plural name o common noun. Kini nga portion nga last na lugar atong gi hatagag pagtagad sa pagtubag nga ang bautismo. Diri kita sa nagsukad sa bautismo sa Espiritu Santo nga dili na kadto magpadayon. Ang bautismo sa Espiritu Santo diin ang resulta paglitok og nagakalanlaing pinulungan. Daghan man ni ana karon nga nagapangangkon, pero sa atong nakita dili na takdo sa nakasulat sa Biblia kay wala onagod. Wala nay tag-iya nga nasod nga pinulungan niya na ipugos lang gid nila. O ang ato naman, ang atong gisusi karon nga naanata sa katumanan sa pag-abot sa hingpit totally mawala na lugar kana. Og sa katumanan diri ka nato pero ato kanang ihanay. Ato sang ipakita nga kung mutubag ta sa mga gihimo natong mga pagpamatuod
kibali mahimo nato nga introduction karong higayuna nga dili gyud ta magdugang makalaom ka higalang Efren Anino Guhilde labi na sa mga nagsunod nga kung mutubag mi walay kulang dili lugar nagpasobra mi magdugang-dugang ba sibo lang gyud gani ipakita namo ang mga bersikulo sa sitas nga mao ni ang gibasihan nga dili ka magdugang ug di pud magkulang kita nato mao kini ang gidaghanon lugar sa sitas nga amo lugang gipakita ganinyo og para pagpamatuod nini nga dili gyud kami magdugang among ipakita o ipabati ang previous nga among yung pagpamatuod nga garantiya nga kung magpamatuod mi dili gyud mi magdugang among ipakita ang mga bersikulo nga among nahibaw-an nga gidili gyud ang pagdugang og tali nini usa lang among basahon niya ato makita mao ni no nga kanang dili ka magdugang sa iyang mga pulong o gidili ang pagkulang manang mabasa na to nasa Deuteronomio 12:32 Deuteronomio 4:2 Proverbio 30 versikulo 5 ug 6 Jeremias 26:2 o ang pinadeg 22:18-19 kini ang atong pagawason lamang ang usa niini para pagdaginot sa oras pero nakita ninyo nga na-display kada unsa ba ang nakasulat ba doon sa pinadeg 22:18 ngadto sa 19 Ang basahon rin, pinadayag 22, 18, 19, morning atong mabasa. Akong pasidanan ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya nining basahona. Kon adunay magadugang niinig, bisan unsa kaniya, igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan nining basahona. Sa ato pa, kung dunay magdugang sa mga nakasulat sa basahon, dungagan sa hampak, sumala sa nakasulat. 19. Ug kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon nining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diya sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diya sa balaang syudad nga gisgutan nining basahona. Busa kung magdugang, dungagan og hampak. Kung magkulang pod, taktakon ang mga bahin nga diin nahasulat diya sa basahon mahitungod atong magahimo sa pagtaktak sa mga pulong. klaro kayo higala mga mahal namong tigpaminaw nga kung gibasa mo na mo nay puriba o kaligunan nga kung magpamatuod mi dili gyud di ay buhaton namo ang mga pagdugang niya na atong naklaro ug among gipabati ang previous nga pasalig lugar namo higalang Efren Anino Guhilde og tungod kay sa ato nang nabiyaan og inyong nasundan nag-ingon mi nga wala na ang bautismo sa Espiritu Santo nga ang epekto niya na pagsultig laing mga pinulungan. O ang mga pagpropesiya o pati pa ang pagwalik kang Kristo. Kay ang propesya dili na nato atubangon ang mga tao nga giingon nga maoy manalagna. Kay kung kana dili kana ang plano sa Dios dili ka kaabot sa PBCM. Por iso nga ang atong gihimo karon isip sumpay sa kinatibuk-an sa bautismo mo ni ang atong mabasa. Ang atubangon na sa tao nga maoy pangitaon nga propeta dili ang tao. Timanan na to ha. Ang atubangon na sa tao nga maoy pangitaon nga propeta dili ang tao kundi mao ang Dios nga Espiritu Santo. Kung kini pangitaon dili ta magdiag-diag makaabot ta sa PBCM tan-awa nga bisag kinsa lang nga naghimo og lain-lain nga pinulungan nga mogawas sa ilang pundok dili magkaparehos ang pundok og lain-lain sila nga nag-angkon sa pagkapropeta. Pero ang atong pangutana brethren nga naman nga ang atubangon na sa tao nga mo'y pangitaon nga propeta dili ang tao kundi mao ang Dios nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba brethren propeta ba di ay? Propeta, Reverend,
Gani, bisan pa ang atong Ginoong Jesucristo usab, gitawag siyang propeta sa Biblia. Busa pinaagi nini nga example brethren, makita nato nga ang Espiritu Santo propeta kay bisan pa ang atong Ginoong Kristo propeta man di ay brethren. Hay ng prueba. Tinuod ko na Reverend, basahon kong priba din sa Lucas Kapitulo 7, versikulo 11 ngadto sa 16, Reverend, ang akong pagbasa giingon. O sa wala madugay si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain, og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an og ang usa ka dakong panon sa katawhan. Og sa nagkahiduol na siya sa pultahan sa lungsod, tanawa dihay giyayungan paingon sa gawas nga usa ka minatay nga bugtong anak nga lalaki sa usa ka inahan nga balo, ug ang usa ka dakong panon sa katawhan gikan sa lungsod mikuyog sa babae. Sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy kaniya og miingon kaniya, ayaw na paghilak. Og siya miduol og iyang gikuptan ang lungon, og ang mga nanagyayong niini mihunong, og siya miingon, dong, ingnon ko ikaw, bangon. Lugar mo ipayag sa itong Ginoong Jesucristo nga tus namatay, nga dong, ingnon ko ikaw, bangon. 15. Og ang namatay milingkod og misugod sa pagsulti, og gihatag niya siya ngadto sa iyang inahan, og ang tanan giabot og kahadlok, ug ang Dios gidalayg nila nga nanag-ingon, usa ka dakong propeta nahitungha sa atong kinataliwad-an. May lagi pasabot nga propeta nga hitungha sa ilang taliwala, mo man ang Ginoong Jesucristo. Ang Dios nagduaw sa iyang katawhan. O busa matinaw nga ang atong Ginoong Kristo sa dihang iyang napabalik ang kinabuhi sa namatay, yang ingnan dong bangon o gihatag dayon sa tagtungod sa ginikanan lugar, unya ang mga tao, ang tanan, giabot lugar sila kadok, o ang Dios gidalayg nila nga nag-ingon, usa ka dakong propeta na hitungha sa atong kinataliwad-an, o ang Dios nagduaw sa iyang katawhan. Sa ato pa, walay lain nga dakong propeta nga ilang gikatingad-an, mao ang atong Ginoong Kristo. O ang atong Ginoong Kristo wa gyud magdumili nga nag-ingon nga ayaw mo pagpataka nga ako propeta. Kay buti pasabot nga bisan ang atong Ginoong Kristo makita ni nato sa unan nga Dios, propeta gyapon kay ang buti pasabot magpropesiya gani tawgon pod og propeta. Busa ang propeta dili nagkahulugan nga Dios na, depende kay ang tao. Kung tagaan kag katungod nga managna ka, propeta ka, pero dili Dios. Ang atong Jesucristo, Dios, pero propeta. Pero siyang panahon, ang iyang paghatag o pagpakitag mga milagro, ang iyang mga kahibulungan, dili tanan midawat, ultimo ang iyang mga paryente. O ang pagdawat, ang kasagaran, tua sa lagyong dapit. Unsay prueba ni Brad Christopher sumala sa Biblia. Anyari pagkabasahon ako sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 1 padung sa 4, ingon ini nakapayag, ug si Jesus mipahawa didto og miadto sa iyang kaugalingong lungsod, ug ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya, ug sa pagkaadlaw nga gigpapahulay siya misugod sa pagpanudlo sulod sa sinagoga, ug ang daghang nakadungog kaniya nahibulong nga nanag-ingon, diin ba niya hibatuni kining mga butanga, ug unsa bang kaalama kining gikahatag kaniya, ug ang mga milagro nga nahimo pinaagi sa iyang mga kamot, dili ba siya mauman ang panday, ang anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon, ug dili ba ang iyang mga igsoong babae aniya manuban kanato, og kaniya nakaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapangdol, og si Jesus mingon kanila ang propeta dungganan bisan diin gawas sa iyang kaugalingong lungsod ug sa iyang kaugalingong kaprintihan ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa sa atong nabasa, nakaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapangdol ngano. Ila pang gisubay-subay
ug unsang kahimtang si Kristo sa sinugdan sa wa pa magpakitag katingad-an. Ningon sila, dili ba panday man eh? Di sa ato pang atong Ginoong Kristo na manday di ay? Sa wa pa magpakita pagpadayag siyang kaugalingon. No, iyang giuna pagdala-dala lugar kung panday ka na sirutso, na martilyo, na tigib, unsa pang galamiton isi panday. Siya di ba anak man ni Maria o ni Jose? Nag-ingon din ang atong Ginoong Kristo tungod kay ang mga parenti wala man mutuo. Ingon ang atong Ginoong Kristo, ang propeta bantugan bisan diin gawa sa iyang kaugalingong kaparentan o sa iyang kaugalingong panimalay. Bisan pa sa maong panimalay, wala ang atong Ginoong Kristo tuhi. Busa mismo ang atong Ginoong Kristo nag-confirm nga ang propeta bantugan bisan diin. Ug dungganan bisan diin. Nakaron, hain pa ang dugang puriba, Brother, nga ang atong Ginoong Kristo propeta og naay nagsulti nga siya propeta ug wala gyud ang atong Ginoong Kristo magdumili niya na. Ni Areb atong pagkadugangan ang prueba atong pagbasahon sa Juan kapitulo 4 bersikulo 16 hantod sa bersikulo 20 ingon niining nakapayag ug si Jesus miingon kaniya, lumakaw ka, tawga ang imong bana ug bumalik ka dinhi. Ang babay mitubag kaniya, didto kang Ginoong Hesus. Matud pa dinhi sa babay, wala baya ako'y bana? Si Jesus miingon kaniya, tinuod ang imong giingon, wala ako'y bana. Kay tuod, ikaw may 5 naman kabada. Matud pa ni Ginoong Hesukristo. Ug siya, nga gikaipon mo karon, dili man imong bana. Tinuod gayud kining imong giingon. Ang babay miingon kaniya, Senyor, sa ato pa didto kang Ginoong Hesukristo, niingon ang babay, Senyor, naila ko nga ikaw usa ka propeta. Ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi niining bukira. Apan kamo magaingon nga sa Jerusalem ato ang dapit diin kinahanglan ang mga tao adto magasimba. Okay. Nakita nato nganong niingon ang babae nga siya propeta tungod kay sa bersikulo 16. Og si Jesus mingon kaniya, lumakaw ka, tan-awa ang imong bana og bumalik ka dinhi. Nagyon si Kristo, tanawa ang imong bana, baliban lugar ang maong babae sa bersikulo 17 dayon, nag-ingon, no? Ang babae mitubag kaniya, wala baya ako'y bana? Anong wala man siya bana lugar? Nga, ang atong Ginoong Kristo, tanawa ang imong bana. Si Jesus ming kaniya, pag-ingon niya, wala ako'y bana. Tinuod ang imong giingon, wala ako'y bana. Nga naman, dili nga namakak ang atong Ginoong Kristo kay sa bersikulo 18 makita nato kay tuod ikaw may 5 naman ka bana ug siya nga gikaipon mo karon dili man imong bana. Kini diyang babayhan na puros tilaw-tilaw ba, ha? Daghang lalaki kay maanyag po siguro kay kada duol sa lalaki aw matagaan gyud niya og pagtagad ug unsay iyang ihatag nga pagtagad. Busa, nag-ingon siya nga, wa man ko'y bana. Iyos Kristo, wa bitaw kay bana. Pero kay kana gani nga gikaipon ni mo karon katong iyang gitudlo, dili man na imong bana. Mautong sa bersikulo 19, atong makita diyan nga, ang babae mingon kaniya, Senyor, naila ko nga ikaw usa ka propeta. Busa, naunsay sunod dayon nga istorya sa atong Ginoong Hesukristo nini kay niingon siya, ikaw propeta, may balibad ba ang atong Ginoong Hesukristo, brother ni? Wala Reb, og ako lang ipadayon ang pagbasa sa gibasa ni Bradiber nga Juan kapitulo 4 bersikulo 16 ngadtos 20. Padayon ko sa bersikulo 21 ngadtos 26 nga bersikulo. Giingon sa pagpahayag. Og si Jesus mingon kaniya ngadto sa babae, babae tuuhi ako. Taliabot na ang takna nga kamo magasimba sa amahan dili lamang dinhira niining bukira ni sa Jerusalem. Mapos kita gadot, brethren, gipasabot di ay sa atong Ginoong Kristo nga dili lamang dinhi nga magsimba nining bukira ni sa Jerusalem kay ang Jerusalem, brethren, ang pulong siyon sa listahan sa mga pulong mao man na ang una gitawag og ang bukid sa Jerusalem o laing katawagan sa Jerusalem. Tinuod. Busa diha nga kung nag-ingon man nga taliabot na lugar ang takna nga kamo magasimba sa amahan dili lamang dinhira niining bukira
ni sa Jerusalem. Kaya dito ba nagpakita ang atong Ginoong Kristo, Brad Ron, sa sinugdanan. Busa, moabot na yung panahon nga, dili na kato ang Jerusalem. Unya, madetaliran ni nato sa unahan. Okay, ito ipadahil sa versikulo 22, gingon, kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi. Kami nagasimba sa among nailhan, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan ang takna taliabot, og karon mauna, nga ang tinuod nga mga magsisimba, magasimba sa amahan diya sa Espiritu ug sa kamatuoran, kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ang babae mingon kaniya nga kang Ginoong Hesus, ako nasayod nga ang Mesiyas umaabot, siya nga ginatawag og Kristo. Inigabot na unya niya, siya mao ang magasaysay kanato sa tanang mga butang. Maulo ko pahayag sa babae nga kang Ginoong Hesus. Sa 26 ang tubag naman ni Ginoong Hesus. Si Hesus mingon kaniya nga sa babae, ako nga nakigsulti kanimo mao siya. Busa, walay negatibo, Brad Christopher, Brad Deber, Brad Ron, nga nibaliban si Kristo sa maong gipamulong sa babae nga siya propeta. Kay gani sa versikulo 25, ang babae niingon, no? Ang babae mingon kaniya, ako nasayod nga ang Mesiyas. Gitawag man na og Hebreo nga pagkasulti, Mesiyas, kay ang katumba sa Griego Kristo. Umaabot siya nga ginatawag og Kristo. Inigabot na unya niya, siya man ang magasaysay kanato sa tanang mga butang. Di, pag magsaysay sa tanang mga butang, maubitaw tong gisukmatan siya nga, tanawa, ang imong bana, ningon ng babae, wala man ako'y bana. O, tuod, wala kay bana, pero aduna ka na'y 5 ka bana. Gani ka ng imong gikaipon karon, ikaunom na dito. Dili man na pud imong bana. Di mo tong natingala ang babae nga ikaw gyud propeta. Munang siya lugar ang musaysay sa tanang mga butang. Mao nang nakita nato ni ining pamahayaga. Nakaron, kung si Kristo sa Biblia, Brad Ron, Brad Deber, Brad Christopher, propeta. Ang ato bang Ginoong Hesukristo, taliwala ka siya propeta. Diyos ba siya, Brad Christopher, sumala nga mabasa sa Biblia? Dinherib akong pagkapasahon sa maayong balita Biblia nga giimprimator ni Julio Cardinal Rosales sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Oh, matinaw nga ang atong Ginoong Kristo, Bedron, propeta, og nakita nato nga Dios sab siya kay nakasulat sa Biblia. Di man ta mo Dios nga wala nakasulat sa Biblia, oy. Tinood. Wala pagay tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa man, mooy nagpaila kaniya. Busa, sa atong isgutan nga ganina, ngano nga ang atubangon sa tao nga mo'y pangitaon nga propeta, dili ang tao, kundi mao ang Dios nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba propeta? O, kay bisan sa atong gipakita nga example, ang atong Ginoong Kristo propeta unya Dios. Ain pa ang dugang pribang ang atong Ginoong Kristo, Brad Deber, Dios, sumala sa nakasulat. Atong pagkadugangan rep kay gibasa ni Brad Christopher ganiha, mao man ang mayong balita Biblia nga may imprimator Julio Cardinal Rosales sa Juan 1:18 dinhi gihapon sa maurang kapitulo bersikulo, pero ang atong pagabasahon nga Biblia kining gitawag ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan o New World Translation. Atong pagabasahon ang nakapahayag dinhi, walay tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong gipanganak nga Dios nga anaa sa sabakan sa amahan mao ang nagpatinaw kaniya. Busa klaro di ay, ang bugtong gipanganak nga Dios nga nasa sabakan samahan. Kato di ang gipanganak nga bugtong Dios di ito. Makita nato sa Biblia na mo na nga nagdios ta sa atong Ginoong Kristo, niilata kay nabasa sa Biblia og niilata nga propeta. Nakaron sa panahon kung hisgutan ng Kristo kay karon kung panahon na Brad Christopher, Brad Deber, Brad Ron, higalang
Efren Anino Guhildi o katong uban pud nga naga pangutana nga nagasunod gyapon o katong mga kaygalaan nga suki na nga nagapamati nining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa PBCM. Dagan man nagapangangkon nga sila propeta pero lain-lain sila og ngalan sa pagtulunan. Pero sa panahon kang Kristo ang iyang mga tinun-an, bradron, gihatag ba o naa ba gipakita ang pagkapropeta o lain-lain sila mga hiyas pero naa balang sila sa usa ka matuod nga pagtulunan nga may ngalan, bradron? Naagyod riberin o ang matuod nga pagtulunan nga di na naa sila diha ni ana mao ang iglesia. Sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28 ang gingon. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo og mga sakit, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagpanultig, nagkalain-laing matang sa mga dila. Oo. Katong mga nagkalain-laing pagsulti sa mga dila mo nang laing pinulungan, ug ang mga apostoles, kung magpatawag man tag apostoles, no? Ug katong mga magtutudlo, ug katong mga nagabuhat og mga milagro, labi na sa pagpangayog mga sakit, sa mga pagtabang sa mga katawan og pagdumala, nga agibutang sila sa iglesia. Apil ang propeta. Karon may ngalan ba sila nga sa ilang pagka-iglesia beron nga kung naay mga propeta ron, di musibo sa Biblia ang ngalan sa ilang pagtulunan? May ngalan riberin o ang ngalan gitawag kinig iglesia ni Kristo. Oh, sa shortcut, no? Pakita na to nga ang ngalan di ayo, makita na Ato to. i-display, iglesia ni Kristo ang katawagan nining mga gingog propeta nga nahimutang dina sa iglesia tawgon og iglesia ni Kristo. Oh, mo ni siya. O iglesia ni Kristo, samtang ang uban, makita nato nga ang pagkapropeta nila o kung doon na may magsultig lain-laing pinulungan base sa kapanahonan ni Kristo, naragin na sa sulod sa iglesia. Dili nga nagsalimbuwag sila. Karon, no, makita nato lain-lain ang sistema nila na karon. Atong i-display ang mga nagpakapropeta, Brad Deber, nga kung si Kristo ilang gisunod, dapat ang ngalan nila, iglesia ni Kristo. Lain-lain sila, nagsigang kunay. Lain-lain pag-style sa ipakita nilang nasudlan kuno og Espiritu Santo. Unya, ang ilang pinulungan, way tag-iya nga nasod, kinsa sa usa sa mga propeta nga una nga atong ipakita, brother. No, ang usa sa propeta reb nga nagpakapropeta kini si Joseph Smith. Matud pa rin sa atong referensya nga si Joseph Smith sa mga Mormons gi-consider siya nga usa ka propeta. Mga punto lang atong pagkabasahon matud pa din sa Wikipedia sa online matud pa din Mormons generally regard Smith as a prophet comparable to Moses and Elijah. So sa mga Mormon sa pangkinatibukan giisip si Smith usa ka propeta, gikumparar pa ni Moises ug ni Elias. Dugang pa din reb kining gi-consider gihapon nga propeta daw. Matud pa din sa Wikipedia gihapon si Ellen Goldwhite. Matud pa din punto lang atong pagabasahon nga kini si Ellen Goldwhite was an American author and was both the prophet and a co-founder of Seventh-day Adventist Church. So, sa mga Seventh-day Adventist, si Ellen Goldwhite, gi-consider nila nga propeta o prophetess. Dugang pagideb, nagpakapropeta atong pagabasahon. Kini nga website, kini si Apostol Ido Odichoko. Matud pa din punto lang, kinsa ni si Apostol Ido Odichoko. Matud pa silang website, a prophet of God. So, propeta kuno sa Dios. Dugangan pag yun ang ikaupat. Base sa napanuki-duki sa online, kini si Renato Di Carillo. Umatod pa din sa ilang website, Apostle Renato Di Carillo, the man of God from the Philippines, is an end-time prophet and apostle. Nga sa ato pang pinulungan sa katapusang panahon, propeta ug apostol. Kini daw si Apostle Renato Carillo. So si Joseph Smith Reb, dayon si Ellen Goldwhite, dayon si Apostle Ido Odichoko, ug ang ikaupat
si Renato D. Carillo ug daghan pa reb. Busa sa madaling pagkasulti, kutob pud sa nag-angkon og Kristo. Propeta na kay sa Biblia si Kristo propeta man. Pero sa Biblia mayong si Kristo mo'y mutunga karon. Og maayo og naay propeta pangagitugutan nga tao. Nganong makahatag kitag prueba bradron nga ang mga magapanagna dili kana mao na ang tinuod ko mangita tag pagtulunan og ang pagsultig mga dila bradron og ang pagwali maytud sa atong Ginoong Kristo bradron. Kung tubag niya na, Reverend, tungod kay kining mga bulahatona, pagpanagna, pagsultig nagkalanglaing pinulungan o pagsultig dila, hunungon mo gud ni walaon. So kung hunungon o walaon, di pwedeng ipadayon. Basta sila nga atong gipakita nga nagkangkog mga propeta, di gid mo sibos Biblia. Busa dili dapat sila mag-adto og magpangita og kinsa-kinsa lang ang ngalan sa pagtulunan na dayon pero ilang gi-prove sa ilang kog nga sila propeta bradron. Tinuod ka na, og ang prueba, Reverend, nga kining mga hiyas sa pagka manalagna o pagsultig dila, hunungon ni, basahon ako ang Biblia, nga may tatak, SDA Bible, unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8, ngadto sa 10, ang gingon. Ang gugma wala gayoy pagkatapos, apan kun aduna may mga paghimog, propesya, kini igahiklin raon niya. Kun aduna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon raon niya. Kun aduna may kahibalo, kini igahiklin raon niya. Kaya ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit, og maingon man ang atong pagpanghimog propesya, klaro na dili kuno hingpit ang kahibalo nga mao tong pagsultig mga dila, apil na dayon ang paghimog mga propesya O panagna. or panagna sa Diyes. Apan kung ang hingpit moabot na, doon na po dahil hingpit nga moabot na, unsa dahil mahitabo kung moabot ng hingpit. Nan, ang dili hingpit, hain man to, pagsultig dila, pagpropesya o pagpanagna, maunsa man, igahiklin na lang unya kay dili mana hingpit. Sa ato pa paghiklin ipadaplin dili na mo'y masintro walaon na lugar sa lain pagkasulti. Muna mga mahal namong tigpaminaw, dapat malipay mo. O sa Tagalog pa, dapat na susuriin ninyo kung talaga bang tunay at totoo ang mga pinagsasabi namin. Ha? Busa atong nakita nga susihon yun, nasayo pa minya na. Kung wala na ang pagpanagna, di magunsa naman na karon ka ng mga manalagna. Ug ang pagwali kang Kristo, giklaro nga, dili pud mo ilhanan sa maong pagtulunan. Kada nagpagka manalagna sila, Kristo may ilang giwali, dili ni pagsakit na mo. Kay muwali ra ba di ay may dinhi para daghan, makakita mig away, mahimo mo na mong kaaway. Ang amo gisugilong lang ang tinuod. Na ayon ang priba brethren nga ang pagwali may tud kang Kristo kalakip nga mawala. Ani ang prueba, Reverend, basahon nato aron nga dili makaingon ang mga naminaw nga kita nagbuot-buot lang. Ang Biblia nga akong gamiton sa pagbasa sa pagpuriba nga kalakip ang pagwali sa ngalan ni Kristo mawala kay giexplikar ni Pablo dili pa na maong kahingpitan. Kining Biblia nga maayong balita nga Biblia Catholic Edition usa ka hiligaynon kon hinilunggo. Basahon ako dinis unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 8 ngadto sa 10. Ang gugma wala sing katapusan, ang hiya sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. Ang mga hiya sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat kag ang ihibalo may katapusan. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Andang bugay hatag man na unsay gihatag diha kanila katong ilang giwali nga pulong daw sang Dios pero matud pa ni Pablo dili daw hingpit. Pero kung ang hingpit mag-abot, so mo nang giingon ko ganina sa gibasa ko sa SD Bible may hingpit nga moabot. Ang di hingpit, hain man ang di hingpit, kalakip ang pagwali sang pulong sang Dios giingon dayog magataliwan. Kaya ang taliwan mo man ang mawala rib sa atong pinulungan. O nakita nato nga ang pagwali sang pulong sang Dios magataliwan, mawala na. Ug katong paghambal sa mga katong sinultihan lugar ba? Hambal sa mga hambalanon, Magauntat magauntat. or mahunong. Kita mo na Maundang na dili lugar nga imbis magauntat, magakundat. Maglukso-lukso ta ba nga magsultig laing pinulungan kay gipahunong na guna untat dili magkundat
Nakaron. Unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios badron mamuot man taan ni nila kay kiniligig wa lagi taon makabalo pero atong gisugiran sila. No? Nga mao ni ang tinuod. Unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga mawala pa brethren? Atong sundan ang pahayag ni Pablo kay aron masabtan kay kini atong programa naguluhan bitaw ni Reverend og mga langit ng lamdag sa kinabuhi kay mulamdag gini. Oh, di lang nila ikasakit Reverend kay gibasa ta sa Biblia atong susihon kun hain gipasabot ni Pablo kining ilang giwali nga pulong sang Dios pero dili magpadayon kay mawala kay di pa maong kaingpitan. Ug sa lain pang pagkasulti brethren dili pud ta mahimo nilang kaaway kay matud pa ni Apostol Pablo sa Galacia 4:16 nga sarang ba nga ako karon nahimo ng inyong kaaway tungod sa akong pagsugilon kanyo sa matuod. Dili ta mahimong kaaway pud brethren nga nagsugilon ta matud nga mawala pa di ang wali nga Kristo. Tinuod ka na Reverend, basahon kung priba dinig yapon sa Biblia ang maayong balita nga Biblia Catholic Edition, iligay noon sa pagsusi hain bagi pahinungod kining pulong sa Dios nga ilang giwali pero dili hingpit og kini mawala or magataliwan. Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ang giingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo nang giingon ni Pablo, dili hingpit og katoy mawala. Nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa matinaw, higalang iprin aninyo guhildi nga ang pagwali nga Kristo mawala. Kay kumingon sila nga, wala man may patawag og propeta diri brad. Mga ministro sa PBCM. Kung hunungon man, wala na paghunong. Diri kanamo nga mabadlong kay wa man may magbuhat ana. Wapoy among pagsultig mga pinulungan. Oo, matuod man, pero kalakip man. Nga ang ilanan sa tinulong nga pagtulunan, dili man nga pagwali na kang Kristo. Nakita nato. Dili pod ang ilanan nga naay propeta karong panahon na. Busa gipasintrol kita kay pilam day tinuod daghan di ay. Usa ra gyud mo nang gisintro daan nga wala na gyoy propeta. Wala po'y wali nga Kristo nga mo'y atong ilhon nga tinuod. Kung na may nagpakapropita o manalagna niining atong kapanahonan karon Reb, panalagma na na. Oh, na karon. Ang atong susyon, unsa ba ang puli sa atong Ginong Hesukristo sumala sa Biblia kung mawala man ang wali nga Kristo sumala sa Biblia, Brad Christopher? Din hirib, pagbasahan ako sa Biblia ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 ingon ini ang nakapahayag apan kun magagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Bisag diya ra taw, Brad Christopher matinaw. Apan kun makagikan na ako matupan Kristo ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo. Mao ang ipadala sa man puli ka nako busa kung mawala man ang wali nga Kristo ang Espiritu Santo mo'y puli pag mapuli na ang Espiritu Santo brother ang Espiritu Santo ba gitawag ba sa Biblia og manalagna o maghimog propesya busa kinahanglan pangitao nila ang katumanan sa pagtulunan din anaa nagpaila og giwali nila ang Espiritu Santo nga may puli sa atong Ginoong Kristo. Tinuod ka na Reb nga mismo ang Espiritu Santo mo propesya kay musulti man siya sa mga butang nga umaabot Reb. Og si Kristo raw sab ang nagsulti nini. Mismo litra por litra atong mabasa sa kini nga Biblia gitawag ang pulong sa Dios. Dinhi nato pagabasahon sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 nagaingon apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo, dili gikan kaniya, kundi isulti lamang niya ang iyang nadungog. Dugang pa dinhi, isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. So, kita nato, gi-highlight nato sa last portion o last words nga giingon nga isulti usab niya kanato kung unsa ang mahitabo sa umalabot sa ato pa ang Espiritu Santo magsulti sa mga butang umalabot o sa amo nang gitudlo walay lain nga katumanan sa magtudlo og magwali sa Espiritu Santo kami
ug ang among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo walay lain ang among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. Og sa Biblia pa wala ngani nga mao kami. Pero kung doon naman po'y nag-awat-awat, mga tulisan o makawatan na sila si Danilo o si Hermenes Macarayo, nag-awat-awat, mga tulisan na sila sa pagpamatod kining padim. Ang original, mao ang mga ministro sa PBCM mo'y nagwali, nakasulat sa tagna sa Biblia. Hayan kini Brad Christopher nga katumanan nato sa atong pagwali sa Espiritu Santo nga gitagna. Anyari pagbasahon ako sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon ini ang nakapahayag ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon ikahipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Oh, kay para makita nga plural daghan di ay na nga magwali. Kay ngano? Kini bang nagsigig pangatake na to si Valencia nga hurot man kuno tag sudlan man kuno tag yawa. Nag-ingon manggug ko nga kadtong Desyembre 29, 2024, nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko, si Master wala gyud malipay sa inyuhang pagselebrar. Ha? Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man, tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Kumpisal ko. Ako o si Loloy o si Gaga naglingkod sa bidset dito sa information. Naunsam po din, naamag yun sa tanan, lalaki babae, naamag yun ang kinaiya, naamag yun sa tanan, lalaki babae, naamag yun ang kinaiya. Pagtanaw nako nga nag-ibanghelyo si Master, na mong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita nako si Arlene, nga asawa ni Timmy Moring, daga pa to siya. Naka-appreciate ko niyan ko, indutan niya, oy. Wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Katong akong una-una, dili uyon sa Master. Gisuntok na yung ko. Kay katong akong una-una, dili uyon sa Master. Gisuntok na yung ko. Di siya na lang usa nagpabilin, dili mo sibo niya ning unang Pedro 1:12. Tinood ka na. O Kay nahimo namang singular Brad ron imbis plural. Oh. Kauban unta nato mo bitan nang ma-expel. Oh. Kay imbis kauban iyatang binuangan nga siya ang laki. Kay sa una god nakabantay naman ko kada ato niya ni Yakes balay maingon dahil siya so kanang iyang ipasabot mga teksto sa Biblia ni Loloy wa ra na sa ako layo ra na iyang mga teksto sa Biblia layo ra na. Oh. Namo nang ato lang nadalikyatan kay until now sige man gyapon. Pero wa ta mag-ingon nga dili makig-uli. Siya ra may di makig-uli. Mao. Na karon atong susiyon sa Biblia kay si Masterman ang katumanan di ay sa magpropesya di dapat ang mga katawhan brethren pag makasabot sila magpasakop di ay dili sa padim PBCM. May gisulti ba di ay ang atong magtutulo brethren nga pagpabarog nga dili kita makaadto og padim brethren o asa nga pundok brethren once nga nakadawat ka na nakapasakop ka na sa PBCM brethren. Adonay gisulti Reverend Bosa mo na atong ipatagad sa mga namiya sa PBCM nga nalimtan siguro ninyo ang pahayag sa magtutudlo mo nang among i-recall kami nga mga ministro Ang mga ebanghelyo ni Master. niya atong i-display ang mga ebanghelyo ni Master aron nga matagad sa mga nagsunod nato labi na sa mga naguyo dito sa PADM i-display nato ang mga ebanghelyo sa magtutudlo ug atong basahon aron nga madunggan mao niyo matud pa ni Master ayaw ninyo guba ang PBCM kay ang PBCM International so mao kana ang usa nga tugon sa magtutudlo kanatong tanan nga mga membros PBCM nga dili ipaguba ang PBCM kay ang PBCM International. Oh, dili ipaguba brethren mismo Macarayo ana naningil ngadto kang Claudio. Diri sa Bohol nga dili daw tangtangon ang pagka PBCM gani gisgutan pa niya si Dani Nakwa nga gipangutana daw ming tulo. Ako si Dani ug si Juan nga kinahanglan daw nga ipagpabilin sa PBCM dili bungkagon. Usay gisulting Master,
Ingon si Master dito, unang-una giingon sila, gipangutana si Reverend dito og si Danny Nakwa nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM? Kanana, niya na. Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa, dalion ta. Mato pa dili, Master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa, dalion ta. Mato pa dili, Master. Wa na sumpayig, Master. Gibalik niya anang pagkagabi, kadaghana na. Nangutanas, Master. Bungkagon ba ninyong PBCM? Dili. Niingon dayon ang mga tao, dili, Master. Ingon des, Master. Ayag bungkaga ang PBCM kay international rabane. Na nagpabilin di ay ang PBCM. Nagpabilin di ay ang PBCM. Sa kami ang naibalo kay ang PBCM mao naibalo. Unsang pagpanira ni Master sa PBCM para nga dili na bukas sa pagdawa sa mga membro. Pero gisirhan ni Master sa banghilyo niya nga ang mga tao gyud magpabilin gyud sa PBCM. Kana mo'y gilansang ni Master sa tanang alimpatakan sa mga PBCM. Ambot yun sa nimo na pag-ibot. Claudio Divino, kanang banghilyo ni Master wa gyud kakasabot. Gipang-ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM. Wa gyud kakasabot. Gipang-ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM. Pero siya nga nag-quote ni Dani, o si Dani, nagtupar ang parehag ulo o parehag pagsabot o matod pa nila mayong ipagpakog. Tinuod kini Reverend kung usa kini sa iming sa mga pagsulti ni Master sa mulabot kay niabot man gid ang panahon pag-ingon nga ayaw guba kay naagi day manggubaay sa PBCM. Nakaroon ba doon? Unsa Oo. pa ang propesya ni Master? Niya ba ang dugang propesya isip mo lig-on nga katumanan nga si Master Espiritu Santo gyud kining iyang mga dugang nga mga pag-ibanghilyo nga di nagpropesya siya atong i-display sa screen ug atong basahon matud pa propesya ni Master. Pagbantay mo kay moabot ang panahon nga ang tubig dili na musubay sa iyang agianan ug mangita na og tao. Kita mo na, mga mahal namong tigpaminaw higalang Efren Anino Guhilde, ang gisulti sa among magtutudlo, ipagbantay daw mi. Wa ibutang ang pitsa, dugay na kini niya gisulti, pagbantay mo. Kay moabot ang panahon nga ang tubig dili na musubay sa iyang agianan ug mangita na og tao. Kitaon mo na agianan, river pa pananglitan usapa. Na mga nakaut lugar di dapat dito na moagi. Di na kuno musubay sa agianan kay mangita na og tao. Unsa pa ang dugang puriba, brethren, nga gipabantay niya ta? Dala sa atong mga pagpamatuod. Basahon na to ang mga dugang nga mga pag-ibanghilyo sa magtutudlo, Reverend. Matod pa din niyo. Og matod pa niya ni Master. Muabot pa ang panahon nga daghan ang mga tao nga mga matay pero wala mo'y labot. Lugar ang PBCM may gipasabot nga walay labot nga nagmatarong. Kay muabot ang panahon nga maglatay-latay pa mo sa daghang mga patay pinagis pagpamatuod sa akong ngalan. Muna ang gihisgutan pa ni Master nga sa ato pa katugaring nahitabo sa Sindong, brethren, nagwalita sa dito pa sa DXCO, brethren. Nakita nato nga diha sa Diya sa puninarya sa Bulyosos, wala na masulod dito ang mga patayng lawas na nas kadalanan. lamang nagsakay lang tao Og sakyanan sakyanan. ni ato. Pero giingon ni Master nga maglatay-latay pa sa daghang patay. Kay dili pa day na mao ang ultima ora may kahigayunan pa di ay nga magpamatuod sa ngalan ni Master nga ang pagpamatuod base sa Biblia nga siya ang katumanan sa Espiritu Santo ug matod pa niya nga ang tubig dili na musubay sa alagianan kay mangita nagtao. Busa karon ni ining panahon karon dili ba nato ikatingala dili nga kami mga kaigsunan nga gisakay namo sa panahon kay naay panghitabo igalang Efren Anino Guhilde. No. Kay kung kami nagbuhat ani nga propesya, unya wala di ay buhat-buhat ra ni namo. Ang tanan nga mga membro sa PBC muundang. Do naman toy nilintuwad pero gilimbungan. Busa gani gidala-dala nila ang ngalan ni Master. Sila si Makarayo og uban pa. Ha? Na ani ang priba nga mga litis nga mga hitabo lugar nga ang tubig wala na musubay siyang agianan, nangita nag mga tao niya atong makita. Kung nagalantaw ka mo sa tungwali karon mga kaigsuunan, makita ninyo ang mga nagkalain-laing lugar nga mga nabahaan. Makita ninyo ang Negros Oriental nga mga nabahaan nga mga lugar. Ang Mandawi, Cebu City, makita usab ninyo ang hulagway sa mga lugar nga mga nabahaan. Grabe ang kadaot nga nahitabo ni ining baha, ni ining bagyong Tino.
niini lamang nga tuig 2025 sa bulan sa Nobyembre. Dinhi naman sa Busay naglandslide, ang Mambaling, grabe ang kadaot, mga nabahaan, ang Compostela, dayon ang Lapu-Lapu City, ang Talamban, grabe ang lunop sa baha, ang Konsolasyon, Cebu City, dinhi usab sa Minglanilla, ang Mandawi, dinhi usab sa Danau City, grabe ang lunop sa baha, ang Talisay dinhi sa Mananga River dapit, dinhi usab sa Liloan, ug daghan pang mga nagkalain lugar sa mga nabahaan makita usab ninyo. Pipila lamang kini sa mga lugar nga atong nakita nga mga nabahaan niining bagyong Tino, niini lamang nga tuig 2025 sa bulan sa Nobyembre. Mo ni ang mga panghitabo, mga mahal namong tigpaminaw nga mga pasunding nga epekto resulta sa gisulti ni Master. Wala gani may magpalandong nga niini gyud totally nga panahon ang makita nato. Ang gingon ni Master nga ang tubig dili na mosubay sa agianan og mangita na og tao. Kay hamak mo daghan na nga mga hitabo pero dili sama ingon ini karon nga sistema. Mao nang among gipakita para pag-abot ugma sa katapusan dili na magmahay ang tao nga nasuginlan kon asa gyud kay naman ta sa may kagawasan sa pagpangitag tinuod nga pagtulunan. May kagawasan pud ta sa pagsultig tinuod. Pero kung ang atong gingog tinuod so siyon kung tinuod ba gyud. Busa ang pagwali mo'y ilahanan kung dunay magwali Gihuba mo na dili pod tungod kay ngano. Ang wali nga Gihuba sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 nga wala na kanang gisgutan pagwali may tungod sa atong Ginoong Jehova. Makita nato nga nagbuhat ang Dios og bag-o na nga tugon nga di na gyud itudlo ang ngalan nga Jehova sa pagpaila didto gipanungod niya sa katawhang Israel ug sa balay sa Huda. Munang prueba unya dayon kung doon na may nagwalig Espiritu Santo katong mga tulisan na mga kawatan sila si Hermenes Macray ug Danilo Nakwa kay prueba gani na sila padim panglas igalang Iprin Anino Guhilde nga katapusan na ni nato nga sistema sa pagtubag sa iyong pangutana. Now, magsami-sami pa mga nilang baba, mulitok yun silang PBCM kay diri gikan kay nakakopya naman na gituwaw sa kapalaran og mo na gingon nga di po kuno sila mauwaw kay baga magnaong niya to pamation. Kay kung na ay magpatuto nga siyas Master kining baba sa mga ministros PBC maura po ni mulatos. Kami mga panghinaot ngayon nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat diha kaninyo og inyong timbang-timbangon aron si ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC sa PEDM sa mga ID sa misyonaryo o misyonarya nakabutang sa ID Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Gipangumusta din namo si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village. Og ang kining mga sakop sa PBCM Sa PEDM. PDM Kumusta mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini ang inyong ebanghilista, Brother Rudy Camus, sa pagtulon ang PEDM kung Philippine Benevolent Association, Divine Master Holy Spirit. Insist ni Macray nga asosasyon kay para ma-PEDM pero ang nag-lead pod gilitok yun niya kompleto ang PBCM. Okay, tamo na. Puriba nga mga kawatan o tulisan sa pagpamatuod sa original nga pagwali sa Espiritu Santo aron batuuhan. Pagita mo inyo oy, makarayo sa tawhanon ako mang amahan si Master. Iwali nimo si Eusebio Macarayo mahimo ang Espiritu Santo diha. Ha?
Busa mga mahal namong tigpaminaw, ilaban na kanimo higalang April ninyo guhildik. Salamat sa imong mga pagpangutana nga nakahatag usab og katagbawan ug katinawan sa mga nagsunod dining programa. Og sa sunod, katong atong tubagon ang nagsunod na pod katong lain nga mga nagapangutana. Hangtod diha ang among ikaalagad kanyo. Sa ngalan na lamang sa magtutudlo ni Bayan Master Tomas din ni Senior, magpasakop kita sa pagtulon ang PBCM sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, sa kalusab sa mga kauban nga ebanghelista o ministro. Kini yung igsoon, Brother Christopher Litapa. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O ginesa bang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.